Hi! Good dag alas sa amin. Ati Sai here. So, nimbalik ta mga Jumega, no? So, nakita ninyo da si Bana Kels nga naghiwa-hiwaan ng karne nga napalit na muna sa Reyna Tusan. So, muna siya ang mga ribba katong sobra tong New Year o Pasko nga gipang sale sa Rima. So, nagpalit mino kay while brato pa o niya. Brato na lang ang kilo, halos 50% off. So, nagpalit mig mga siguro mga 5 o 6 ka kilo na among napalit. Nya amo ra nang gibahin-bahin. Itanggalan na mo sa panit, tambok o kanang mga bukog-bukog. Unya mo nang among giginiling nang hirami kay mother-in-law og galingan para magiling na mo ang mga karne. Unya ang sobra mo na siya among gi-vacuum pack. Unya mo na siya gamiton na mo sa among pang luto-luto, no, pang subak, pang adobo, pang apritada, pang barbecue. Unya kanang giniling lami na siya partner sa isubak sa spaghetti, maglumpia, chorizo. Unya kining mga tambok mo ra lang akong gipakupsan diha. Gibot nga na lang ko gamay tubig aron mohumok siya. Unya naghulat ra ko diha nga mag golden brown. Unya perti lang paka-paka sa mantika ana no sumong nagpalayo ko diha. Unya ang nakanindot ani kay nakakuha tag daghang mantika sa atong kinupsan nga karne. Unya si Bana Kels giganahan pud siya kay lami daw una iyang gipari sa iyang beer, iyang gipulutan no. So maura to, recess, tak for idag. Una dahil niya nga itong chicharon, gitimplahan na nako, nagibot nga nako asin o paminta gamay, niya parisan na natong suka. Suka nga na ay ahos o paminta, pinakurat. Niya mo na niya ang mantika ang atong nakuha. Ug karon kay akong bana, nakuha siya, gidala niya dito sa silong, kay gipari sa iyang beer, no. Iyang gipulutan, lami kayo. So, testingan na to, tuslo na to na din. Perfect. Testingan po lang to. Wait. So, na lang. Magmabuak akong pustiso ang kagahi. Ang crunchy siya. Lami.